Welcome to Ikaw Ako ug ang Butong channel. Feel free to subscribe for you to be updated on our latest video uploaded. Thank you and God blesses. Mga kabutong, available na ang atong video uploads. Mga bagong uploads diha sa atong Facebook page. Please follow. Lumia kay nimo og fish pan. Kisa may fish pan ani. Tung bibiyad ni mama. Ipin. Unsa po yang kuan ani gibuhi? Tilapia. Tilapia? Tilapia disulod mo doon sulod. Di ano pantat. Baha, betlo. Kapag ang puso'y matutong magmahal, bawat tibok ay may kulay at buhay. Istorya sa ta kay siya bisita. Abi na kog kanang sa dari sa Pilipinas na ay kuan kanang mga maligno. Hasta man dahil dito po sa gawa sa nasod. Ikataong gitrabahuan sa miagi. Mao man to first time na ako nga gatrabaho ko sa gawas. Itong nahimo kong kuan domestic helper sa Kuwait. Kay naamanggoy dito sa taas na ay naamanggod ng naay magsige agi-agi to akong kauban na akong kauban kay igo naman to siya nga manglimpyo sa kusina raman gito yung limpyuhan niya nalibog kung ano mag-agi-agi man siya dito kaya sa kusina raman gito siya na ako dito ko sa 3rd floor niya siya na sa ground floor para dyan ko gamain pagbalik na pag naog na ko kay mukhaon ko tungutanan siya nga nung unsa yung gibuhat dito nga agi man siya sa akong likod kaya siya mo na kamo siya na anto dito sa kuan sa taas nagi daw dili ingon nato kay dili pa pag kuha to ka frog nga naagyod kadtong time nga gisugo ko sa anak sa kong amo na naihatag atong sa ilahang driver naihatag nga tambal sa ilang driver niya naari to si Khalid ug si Fisal dito sa taas sa kasulod sa kwarto nga karon kay sila mong duha mo sugo ko na ko nga ihatod tong tambal ba nga ilaha dito sa ilang gikan silang kwarto dito sa 3rd floor ang gyapon niya karon kay dagandagan ko kay nagsibato na ang ilang driver kay kana ilang driver sa gawas pa mo na sa gawas pa na sila kaugaling ng drivers quarter na room para sa mga driver dito rin na sa gawas niya karon kay abot na dagandagan ko pastilan kay pag abot na ko dito sa ilahang kotse kay galibog man ko nga murag wala man nanugo pa man ng sisi lang kaysa o si Khalid nga naaman si Faisal mo kuyog man di ay nga kidhat pa sa ako smell kay ano ko silang mga bata kanang si Khalid o si Faisal mga buta na sila ba 10 years old o
13 years old. Abutan wala sila nga bata. Tinhuron sa ilang katabang dili sila bastos ug batasan. Nahipod sa ubang experience mga OFW nga domestic children nga ang mga anak nilang mga amo, mga higal ba sila kay kuan sila. Respetado kay may mampun pagka-train ko silang amahan. Saynan ka nga balik ta sa istorya. Saynan ka nga galibog ko nga nung kinahanglan pa kong suguon nga mukuyog man dahil siya dito. Mukuyog man dahil siya atong iyang driver. Alik, smile ko po. Balik na ko dito sa taas. Okay. Dadaot akong uto kay si Faisal to araman dito sa kwarto gatulog-tulog. Naanjoy dahil kuan kanang naanjoy dili pod ingon nato dito sa gawas, dili lang na diari sa Pilipinas. Istorya po ta kuan bahin sa kanang dito ko sa gawas sa nasod. Kanang ilahang kanang suguon bitaw na sa kung amo nga lalaki ang iyang mga anak magdagan-dagan na magpuna nga ako pod magdagan-dagan ko kay ang ilah ganing mga anak nga pagingon og kuan suguon tawgon silang amahan mudagan man. Di pa gumudagan og ako po'y suguon di. Sa may inyong mahuna ana bunalan ka di kuan walay utok ba. So dari sa ato i-compare po nato ning mga tao dinhi kaning na mga helper dari mga maid kung imong suguon relax ra kaayo pero kung tuwa mo dito kinahanglan jud nga kuan kanang kinahanglan ampik gid always yun di na ka magpasugo kay aron walay problema ang imong amo. Dili ra ba pud sa tanang panahon dito nga ang amo nimong lalaki mo ay mao tong batasan. Depende ra sa imuha nga katabang kung unsa ka maupod na sila. So ginan gani ko sa kung amo nga babae nga kung magminaot ko yung kuno kong batasan di mas labaw pa kung silang maot. May ilang ingon. So dili lalim nang manarbaho sa gawas kay ang imuhang kusog ilah gyud ang pahimuslan sugoon gyud kanila sugod gyud na pagkuan kanang sugod gyud na pagmata nimo na kay area sa imong limpyuhanan asa dapit sa imong obligasyon ug sa imong trabahoon. So kung nangatulog na sila din inigmata na nila then wala pa ka nahuman sa imong gitrabahon but pasabot ana natapulan ka wala kay gamit kay kuan man day kanang di man ka daot ti kaguto kay di man ka kabalo wa man ka kasabot ug asa ka dapit maglimpyo asa imong obligasyon. Ya kana ra bang pong mag-abroad dili lalim kanang mga dagan kay mga requirements dugay pa pug ka kanang gikan pa ta diha patas Pilipinas nga tuong hunahuna na maka-abroad daw tata kay mga kwarta na nya pag-abot didto kay diha itanggong payuga sa kuan kanang itanggong payuga sa imong agency dayon lahi man sa kuit kay kanang di man jud sa tanang panahon nga didto ka maritso sa imong amo ipamaligya pa man ka. Para sa itong nahitabo sa kuha, dugay ko nakuha kay ang nagkuha nako lain ang ngalan sa akong amo actually. Nya kay karon kay gibaligya pa man di consisting igagaw na. Mao nang akong amo kadto na pang iha. Agigagaw pud sa ako yung original nga amo which is okay lang pod kay nasayod man pud nga ang Ginoo. Dili ra pud na mag-pray ra gid pud ta. Dili ra pud ta. Dili ra pud ta kuan kanang panalingin na lang pud ta patagiyahan pud ta sa Ginoo. Giyahan pud ta sa katasan. Wala yan una man
Tay. Oh. Relax lang pong. Pagbanday lang sa siya. Minsan. Yahamang. Nakuratan ko da. Kay na kaning kamera natungod mong kunin sa butong. Ay ang butong kay iyahamang giputol. Tagam. Hintayin man daw niya. Hintayin na. Abi na kung butong. Butong. Nana na siya no. Ay nana na mga idols. I am here. Oh. Ang mas tagan akong maikuan ka ng mga I am here experience. because I will not hear. Ang dagan akong experience ka na dito ko sa Kuwait ka ng direction. Bitaw siya mga kuan ng mga funny things. Pero tinud-an ay lisod kaayo kanang manarbaho ka anang mga tao nga di nimo kaparehas og rasa. Kay lain-lain sila og kultura lahi to sa tuwa. Kay dito naabot jud to ganing panahon nga kuan kito kong amo nga lalaki mag-away sa siyang kuan anang sa iyang asawa. Amo na kong babae pag-away nila palaya siya sa iyang kuan asawa. Nilayas pud siya. Nya ako kay kuan man gitugnaw man ko. Ang gihatag nilang uniform kay dili ra man to makabastar kanang tugnaw ba. Tugnaw ba man gyud nagkuan pantalon ko then nag-jacket pug ko kanang ang jacket nga akong gigamit kanang kuan ba kanang Filipino style din pantalon style. Namukaw man ang karahong nilayas kuno siya. Nya nang kuan man kanang amang kanang ihamang gipakiring tong gate kina may doorbell god na doorbell at the same time napud siya kuan kanang intercom ba nya kay kaming duha sa ako ang kauban sa ning kaming duha may natulog dito katong taga Sri Lanka sa usa ka kwarto. Kaming duha nagkuan kanang tubag asilan kay ako ra man iyang gipakanaog tapulan ba ganing tapulan jud ayo ba kanang busi kay to akong kauban kira man pod so gahan man pod ko nga magkuan ma-expose ba suri-suri mo ni atong style ganahan man si suri-suri di ganahan man si pundo nya karon kay nalibog ay siya magpaabri man kuno siya nilayas dito siya nibalik ibalik mo inyo ako nga mga laki. Akong ginaog ko gamit og elevator naog dito sa ground floor. Pag abot niya dito kay nakuratan ko kay daghan siya bagahe ko sir makagikan sir English ra pod kay matingala niya mo kabalos lang Bisaya ba English na ko bawara na nya kay siya pod nakuratan pod siya galantaw nako tutok kay siya nako kay di ay kay nagkuan man ko nagpantalon pantalon na tulog gubot sila sa nung asawa kay ganun asa ko nung kugikan nagsuri-suri nga siya manto nilayas buing lang di mo sila dito masugot nga makapantalon ka kinahanglan ni uniform juga tugnaw kaayo pod oy wala yun na mo to na ni either ipis pa na ko utro or tamnan na lang ko ning sa itanom ani para maka buhi og baboy dako man gikan diha ay ato dito sa komuni ana ay ato mga kabutong Nindot siya pero medyo tagbot pa lang kaya nato mapandayo pero limpihon ako ni ako ning i-renovate na ako ni para malimpyo siya tapos basta makita rin yung paro-paro dito mampi kapasok-pasok mampi may kaingon ni mga ni mampi nga yan nga itong ibuhat pa rin paglampas-lampas pa rin sa limpyo. Keep up the good work. Thank you mga kabutong.